Moabot sa 17 ka mga pamilya ang apektado sa nahitabong pagdahili sa bato kon rockfall sa may puro kay nito, Barangay Uling, City of Naga kagahapon sa hapon. Upat ka mga residente ang naangol tungod sa maong pagdahili. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Nahitabo ang rockfall alauna gahapon sa hapon, diin 5 ka mga balay ang nadatugan. Hinungdan nga 4 ka mga residente ang naangol atol sa pagdahili sa mga dagkong bato nga dalihin noong na-rescue ug nadala sa tambalanan. Wala ray nakalas ug namising. Mato di City of Naga Mayor Val Chong nga usa sa gitanaw nga hinungdan sa pagdahili sa bato ang mga sunod-sunod nga uwan sa nangaging adlaw, dala pa sa bagyong Tino ug hangtod na sa bagyong uwan adtong weekend. Ug karon lang matod nila nasuta nga adunay pagpangliki nga nahitabo sa maong lugar. Apan wa kini gitaho ngadto sa City of Naga LGU. Kanang murag ni dahili gyud tungod nga kanang nabasa nubra na jud kabasa tingali. I don't know, pero di man sa expert ana, but wa man ay activity kay den area day. Ako ni nakita ang nga crack tungod atong pag after atong sa linog pod, mga several linogs and aftershocks sa area. Actually, as per nila man na nga ingon ni kapitan, nakakita na day kuno na sila gliki di agamay, pero wala lang sila motugan kay hadlok sila nga papawaon na sa lugar. Magpatabang ang City of Naga LGU sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB aron masusi ang lugar. Sa 17 ka mga panimay ug kapin sa 50 ka mga individual nga direktang apektado ang ana-ana karon gipahimutang sa evacuation center sa Inanchong Activity Center. Samtang namakwit na usab ang 136 ka pamilya o moabot sa 605 ka mga individuals nga nanimuyo duol ra sa maong bungtod nga nadahilian sa bato. Og nimando na si Chong sa kapitan sa Barangay Uling sa pagpangita og lugar nga layo ra sa nadahilian aron magsilbi nga relocation site. Akong di pa identify ang barangay kapitan day kay naaman na yuta diha sa Kapitolyo sa Naga man na nga asa nang pinaka-safe kay buhatan na mo silang balay. Kung naa gani threat yun, amo mo to silang giinan through the barangay nga mo bakwit lang kay aron atong maasikaso sa sila. Oban ni Clans Gabuti Nogrod, Prado, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.